Happy birthday, Ate. Happy birthday, Ate. Look guys, ang ate nanghugas og plato. Burger kay na ate. Pero maghugas ate. May 7, 2024. Birthday ni ate. Kay 11. So, unya na ta magkuhan ate ha. Magkaon-kaon mamayang gabi. Ha? Yay! What can you say? Yes, story mo papa. Thank you. Sige, padayon. Simuta ka lang humot yung hinugasan. And guys. Good morning mga ka-partner. Happy Tuesday morning. So karon adlaw mga partner mga mi sa Amoros o Gibonbon kay mag-relocate mi. Kauban ako si Sir Kent. Yun. Tubi lang mi kay magkuan mi. Nami project karon buhaton dito. Magkuan mi, mag-relocate. Tuyogi mi sa among project, especially sa atong project nga nasa El Salvador. So para makaserve po tag sakto sa atong mga kliyente. So, uyog ta karon sa activity namo karon. Unsaon namo dito paglubong ang mga muhon. Para makabalo mo unsaon para dili ma langkat ang muhon. Ano lang sir, Jim C? Jim CC3. Jim CC3 ra. See you unya mga ka-partner. Please watch and please subscribe to our YouTube channel. Mura niya, mahal na niya. Gusto ng price na ito niya. Ito lang na kayo, gustuhan ni Dana. Pwede na ba tax stick? Tax stick, yan. Mas parit lang nato na tax stick, no? Pwede ba kasi, no? Gawa si Dana pag magpakuan ko na into na ano ba? Pila bayad kay into na og kuan sir? Si parit sketch plan 5. Ako na budgetan ba? Pa sketch plan ko. Sketch plan to sir. Kitang niko ba? Teka. Approve ba niya no? Yan, to sa kalibo lang prebe, ito no lang ni. Sige. Tapad naman na mo ah. Usara. Isa na to, adit individual yun. Lagi ba, usahaw na paglihok ba kayo ito? Dikit-dikit naman na. Una natadaan, nakan natadaan.
Akbang na niya. No, na yung mga kod. Kalitawan. Sa Fortuna. Sabi ka manggahan dari. Ay, wala. Adbang sa kanang simbahan. Bang simbahan? Ol. Ano? Sir? Isa lang ka siminto sir, ug balas nga upat ka sako. Sa mga balas. Amo na eh. Ipato din nyo? Ah, pizza. La Fortuna. So, Zone 5, Zone 4 ba na? O, Son 4. Son 4B. Makatong pasulod yan eh. Bigan sa eskwelahan. Adbang atong simbahan niya gamay ba? Simbahan kapilya dito sa Katoliko. Kapilya. At bang ato. Manggahan ba? Saan ka ba yung ka? May mangga. Kailangan mo mangga. Pinamo dito, sir. Namin ito. Isa ka simento, upat ka balas. Ah. Nabubuhay lang ako para sa'yo. Mahal na mahal kita, Marlene. 600 tanan, sir. Ako lang delivery charge. Possible na mo sir. Apelido niya talaga Ron. Pwede patagpalita? Namoy palita sir. Tulo lang ka ba kagila sir? Pinta. Palita. Gini-gini. Lines will be crossed when his life is on the line. Shinjuku Incident, Tuesday, 8 p.m. on Netflix. Tigtropa! Dito tayo sa kulinan at pasiklaw ang magpapasaya sa Martes na umaga. Masaya dito! Wad ba? Medyo sikot. Back to back with it. Karong gadoy no. Pagi gadoy na. Drive na mas buot. Naraw. Daram lagi. Lagi ka? Hazard man. Lagi skripan na lagi sir. Sugdan ako ni. Wow. Ninduk eh. Dira ko na ta David sir. Ada yang sorte. Nako na dito unahan sa poultry. Lima kay second lot. Wow, sana all. Ayaw tumubuan ni second lot ni. Siminto na gid bay, haya nakaayo diri ka. Yay, kaya Toyota. Yan. Okay, sugdan na ha. Simentado na ni diri tanan dayon. Ah, manas pa rin bay. Tara oh, yagi-yagi oh. Sulod ka? Sulod? Ha? Sulod. Abog di. Tara man. Okay, sama ko boy. Dito na David oh. Dukan na ko bay. Ha? Good morning.
Pero tiwason na yun siguro og simento ba? Mana dire. Ano dire? Apil na to dito, engineer, no? Ito sa unang alat. Oh, kato first. Kuha na to. Itong kural nila dito ba ng lapas? Kural sa Kaya lang Jocelyn ba ng lapas? Napin nilang dalan. Taas kayo ang kahuaan. Kamera mga kwan siguro. Kadangaw. Kabalhin na to. Aman tong sa client ni Kuan. Pautro na dito ko Pilipit. Dalan na. Gawas. pagkuan mo ko na engineer, pag kural, ibto na lang mohon, mga badlungon di ba? Kasabot. Ay, dili. Pabalin kay Torek, pabalin to ba kay dalan mo. Useless na gapon to. Iabay, iabay sa mahon. Ani, angol man. Nawag. Si, Ikaw. nawag ko? Simintuhon lang namo ni ay. Naano mo Siminto daw ni CEO. Ano man si ka? Dito ka are kay. Kural din no, para wala mo susud baka ba. Kabutangan ay no trespassing nga Kuan. Signage. Ha? Di kuralon ba ano? Para di na sudlanan ni. Simintuhon na ba laos na dito no? Ay, kung mapalit ninyo. Mamay sunod. Pero Sa kaning triangle ba? Katodad to. Kani pang triangle kay. Kaning triangle. Kato ni padang tao. Oh, sumpay gyud na dito. Pero Sumpay dito sa Tultre ba? oh. Di na mo kuhang tagiyan na ambot kung tagiyan na niya. Ano dia ba? Kalanti lang yung pinili lagi. Amo na yung kuanan pre. Anaan pa direk siminto oh. Para ma in kaso balukat-lukat ba makuan gani kanang ito gani. At dili na ko. Nay mabilin ba? Pero linya. Ano butangan ya po plug kung gapon ni wala yung plug Wala ya pa na kay mga bata din ka dula oh. Mga partner na kami diri sa kuan Amoros project. So kamulo pa mi og kaning kuan pamuhon aning nangawala girelocate na mo mga partner ang muhon. So human ni karon mo ni siya kaning gitindugan nako ang phase 1 nato project which is sold out na dayon ang kato dayong phase 2. Kita na ito mga kapartner na mo itong kuha na ito phase 3 nga na nagkural. Then dito dapit sonahan katong na yung mga lubi mo ito ang ato ang phase 4 dayon ato po kantuon dito niya ang katong sa Amoros View. So as of now kani wala pa magyud gigamit ang mga yuta diri. Kita nato nga napay gapang tigway nga mga baka yun. So problematic ta ni kay mga lukat gyapon di pabutangan lang nato ni no trespassing diri para dili na gini siya makuan diri. Masigagagian kay sayang kay gasto ta para pamuhon but makuan na gyapon mga ulukat. Oh, so nasi kuan gilag na ra dito. Der. Pado nganig semento. Wala pa ya pa ni ka ikuan lang namo. Skripan lang. Iskipan lang sa Ah. padulong man yan ang live building dito liwana sa manok. Anong pultre? Taga Tultre. Anong pultre sa may atong kuan ani? May status ana. Wala pa. Yulat lagi mi kay puro sa kuan nato. Ayong client. Wala kay aware man sa mga nadaan. Irahan ta maginagay makataon managay na may complete sa katawan. Dili sa nakuha sa item na naliro na ko rin ay trader ka sunod wala. Balik man sa atras. Sa atras. Sige lang. Magtutak
kailan niya tamal nakapintuan na naisuki ang mga bago. Ah. Na sketch plan, na bibita, na tanan. Pero nililupit na kita. Pero patudloon niyo simento kaya nangitid ako mga bago pa. Sige sir. Sige sir. Peng. Sa boundary dito na sa may kiyon kada kita coastal road diha bitaw diversion. Ano yung mong gamiton guys para sa diyan lang go, anaga. Para siminto aning muhon. Ito. Dito sila ha. Alam, ayuhan ni sir bay. Pila ka balas ang gimix? Duha ka, pila ka balas? Upat? Upat. Din sa kasimento. Mayuhan sir bay. Nagatrabaho ba po sa unang construction? Mga kapartner, mo ni ang balas ng among gabiton para sa muhon. Pugihan kay Sir Kento. Sige dia. Yapil naman mo na. Apil magiyuta lagi. Tulog sagol ay kalagot sir. Duha lang kabalihan. Ha? Pila na ka balde ato ikuan na? Duha? Isa ra ka balde? Kulang mo na eh. Dili. Dito mga dito sila. Dua ka balde ato sila. So karon mga ka-partner, kay wa magay tubig dire, mga mi dito. Ato lang bayran, isa kuha lang mo sir, luoy po gayo. Kagilaw na. Relax adya. Wa pa katuwa, gihangak na. Lagi ni. Pwede man sa butangan diri kon sir. Nami mo. PC ba? PC. Alambre ba ka? Ang to kabuk. Adia. Kuha mig tubig, mga mig tubig diri sa aning atbag diri sa balay kay atong ikuan. Oh, nindot na kay mga ka-partner okay, kuan na siya gi gi-script pa ng dalan diri pa daw sa project. Na yung mga bata oh. Hello. May tubig ha. Huwag mo iswila. Walay class. May klase. Sir Nick. Lagi no, grabe kainit. Wala ero. Valentine's Day tayo. Init. Bayra na mo ti ha. Ha? Ayaw kay inyo ba kuan matag lang ni. Kay basi kulangon pa ba? Di man mi dawat ka ng ginagmay. Dinagko, yun na. Joke ay. Ay, thank you. Ang murag imasa. Pero kung naakay ka na murag niwaswasan ba? Kato na lang. Wala Wala. ba? Schedule yung tubig rin, no? Schedule kada oras. Siminto nang ginagawa. Oh, tsada na diri kay masiminto na yung area diri. Ano yung abog. Sugod sa Zone 4 paingon fight pa ni dar. Paana dito patuyok itong gawas to ng simbahan dito, no? Katong dito patuyok murag dili to siya dito masiminto man siguro. Kay katong pag-meeting namo. Di ara taban sa Ana putra. ra Zone 2. Zone 3 paingon sa Sibin. Zone 4 din paingon Zone 5. Murag wala to ilapi dito. Kuha na gyud ang tubig. Ako na mga muhundam. Ang muhon lagi. Karon dili ibton. Dili ka kuan lagi na usay sa baka ba. Amo ra ba nang pabutangan jag no trespassing. Hindi na lang ng kuralon dia. Butangan lagi sa kuan. Lagi kay bisa Ay pabut. kanang nangatumbang nga mga poste ba? Inyo din na ipatindog. Dire. Kanang mga
mga poste ba nga nangatumba din inyo na ding kuanan og kanang babuhay. Mo lagi ka to na may kuan oh. Kay gasto kayo mi anang kuan ba kanang Di lagi nang nangural diyo nangatumba. Poste. Nagyaw-yaw man gani ang kuan. Kanang tag. Kani Sir Nick oh. Ay di maputol na. Ha? Dira. Bayad na miti ha kasi mudugag pamiti gamay te. Salamat. Pagdugang lang gani. Thank you. Bigyan kay Sir Nico eh. Oh, sabi ka na oh. Bugat kay na balde ba? No. Mga bata oh. Murag sa una ba probinsya gani? Sagob na kay ting-uwan na hapit. Kaya kay karon kada lote 20 mil gas bugas plus certificate. Pakulo, pakuan ba promo? Thank you oh, ato kato ila ni Ma'am Ann. Oh, tuwa mo tong ato yung kuron. Oh, kuya si Ali. Oh, pinitulog pa si Alice live pa dito. Foto ni Sagbasa. Kulang man ni. Lahi gid ang magamit ano sa kon, si Bunbun. Patindog na lang ka nato na sir no. Mga wire. Kaning kuan ba niya butang babwire. Ayan na to butang. Butang po nila sir. Patindog na ganang sir nito. Lagi na. Dara ni kural. Uy, ba tulo kali. Eko ni kuan DC nga. Mga wali ka nagkuban sa kuron. Gawa ko kauban lagi kay busy na ako yung process sa Bukidnon. Ante yung ang dalan na pick up na yung dalan. Ano sila dig-in po na sir, amuan po na diha. Dig-in. Manapin yung dalan nila. Pawala sa kakapoy oh. Ini ni Sir Edwin. Pawala sa kanang sa ngalan anak hello. Ini si Edwin gining pala. Ha? Pala. Ini. Ano palas balay mo kadala eh. Kuha na. Sibalay na. Pala balik gamit na. Maraot ang kutigis. Ay jalana. Ito nga So, kuan? Isok-sok. Ito lang bato sir kay ato mo ya po na isok-sok sir. Para muligon. Masa time. Kaya ni. Kaya. Pwede na ni makatukod na ni siyang own house. Ay, nakapungko dahil ko dam. Paring lubit, ikong balay. Puro story na. Ano sa yuta daw tumoy? Sige, pura na ni mo. Oras alas 12. Nami sa pinakatumoy nga hugna sa kuan. Pag semento sa mga muhon. Muna siyang ending diri, yun. Ano nga balay?
Aman dapat nilapas. Sa bali si Kwan si no narang mohon oh. Sulod. Kansa man ang amon sa dalan? Labis lang balbis no, mga kuan kay no. Sa dalan na gamay na itong dalan. Iya siguro huna-huna wa naman po mo parking diha. Kita na may didi naman. Opo siguro bro, mali gyapon lang gibuhat. Ayun. Diri lagpas sa gali o dawa. Gani, mga duha ka dangaw. O isa. Wala, sila-sila naman nagkuralaan ni no, wala man Dili sila. ganha mo ni ko eh. Pero, sa kamuhon. So mga ka-partner, kuan, hapit namin na human diri og mag lunch break rami dani taod-taod. Pag human ani og kuan usa ka buhos na simento. Tirahan ta niyo. Sir. O kato lang sir oh. Isa. Lalom ba. Ngani bahulang ko sa asawa ni engineer og kon bay. Simento na. Nadawa oh. Nag-scam na sad ta oh. Buak oh. Ay lubong to una sir oh. Ang kanang buwa ala. Kapuyan na siya lawom no. Lalom bay karon pa. Karon na ay bago. Iuna na lang ng naipiis oh. Kuya sila. Unsa gibutang ani kanang tabako, bay? Oh. Tabako. Na. Ito sir no? Lunch time. Isang order. Pila na piyuka? Piyuka mo? Sir? Ha? Piyuka. Yay! Dua na lang kakuan. Dala baso ta. Kaya yahay nito bay. Dito gawas. Ata, dire oh. Dari oh. Ayo. Hanta. Mong biyaan ni Ria. Naunahan man. Oh, may nagposting daan. Kadang dalam itu. Kerwi pun. Sir, pagitan kon sir. Send dito sa kuan. Apa ya? Video sa atong kuan na to, magduwa na to. Sige, vlog mo ni. Vlog ini. Vlog ni. Sugod na to vlog ani, dali. Sila jawab pulba mo nila mga manager ka mga construction. Happy birthday, Ate. Happy birthday, love, love.
Birthday ate man na, B. Say happy birthday ate, B. Happy Happy birthday, birthday ate. Sina? Sino blue anak karon? Ate, wish ate. Ano sa'yo mong wish? Blow the candle. Sige, ready? Blow the candle. Ano lang ko? Sige, 1, 2, 3, go! Sige na, blow the candle na. Blow the candle ate. 1, 2, 3, go. Yay! Happy ka ate? Siya po happy kayo. Okay na. Good job, no. Happy birthday, Ate Cassie! Happy birthday. Thank you. How old are you? 11. Yay! Sing Thank you, na, Lord. Sing na, Bibi Love Love. Happy Happy birthday.